Murag binuang na ginaimuhan no ida. Binuang man tayo. Murag kakita jud ka. Di ko kakita na yun. What you Oh, unsa man, sabot pasabot ani. Ay naitaw di ay. Aw naagid in taon manong. Asa man day ka manong? Ay adto ko sa merkado. Sa merkado. Ay inday. Tempa mo nga. Buta jud ka manong? Ay buta jud ko day. Mao din nakiram-hiram di ay. Kita god. Agi-ana ni day. Agianan ni sa ihi manong. Buang manong kay lahi nga kuan tay mong nakuanan da na. Day. Manong. Dili na imong kamot manong ha. Ay sige day. Atong ko merkado da yun. Dira naman dira ang kanang merkado. Ay sa sige merkado dapit day. Dira. Diha. Dira. Ana gion. Straight lang. Salamat. Sige, basi nga lahi ang agianan imong mahikapan manong ha. Pa. Kung buta ni tinuod. Wala tayo mo gahe nang ano naamay ning gahe sa ubos. Perti po siya pagkadako Murag duda siya ko ani da. Di siya ni buta da. Tingano na nga. Unsa may mo kuan day baday nga. Abi ni mo pato ko merkado. Salamat lang ka buta kung dili pa ka buta ganina ra kanaigo sa kong laparo. Ay makasapog ka sa kanang dili ka kita sa kalibutan pero makahirap sa mga butang. Murag binuang na ginaimuhan no ida. Binuang man tayo. Murag kakita jud ka. Di ko kakita na yun. What you di ko kakita. Sure ka? Sure. Mao ba? Gini, kita ka ni. Oh my goodness. Wow. Kita. Lagi dili ka. Nagpabuta-buta lagi ka. No. Nasaktan man akong ate. Hikap man sakot niya.